Wala daw ang kamatuoran sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutana, asa man di ay dapit makita nato ang kamatuoran? Good morning kanimo, brother. Sino nangutana ka man og asa ang kamatuoran? Mangutana usa ta, kinsa ang kamatuoran? John 14:6 nag-ingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi sa tupa, si Kristo mao ang kamatuoran. Mo na nga kinahanglan nga atong tun-an unsa asa ang kamatuoran, diha kang Kristo nga mao kinsa kamatuoran, si Kristo ang kamatuoran. Kay siya man ang kamatuoran, diha kita magduel sa kamatuoran kang Kristo. Karon kay si Kristo man ang kamatuoran, asay pulong. Juan 17:17, ang imong pulong mao ang kamatuoran sa tupa. Ang tanang gisulti ni Kristo, ang iyang gikinabuhian mao to ang kamatuoran. Kay si Kristo man ang kamatuoran, ang iyang mga pulong kamatuoran. Juan 17:17. O ang Salmo 19 nagisgot nga ang imong kabalauran kamatuoran. Sa tupa, doon nagisgot ang tulo. Si Kristo ang kamatuoran, ang iyang pulong kamatuoran, ug sa iyang pulong na ang kabalauran mao ang kamatuoran. So diha kita mo plasta, brother Sino, Biblia kamatuoran. Atong isgutan unsa kamatuoran sa Biblia, ug nas Biblia ang kasuguan, kabalauran. Ug kung may kabalauran, lago ta dito sa 10 commandments. So Naningkamot gyud nga intaw ng atong higala nga pastoy, usaon niya pag-connect ang ilahang doktrina sa ato ang gipangutana kung wala sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang kamatuoran, asa di ay dapit nabutang ang gitawag og kamatuoran. Ug tama nga ang atong Ginoong Jesucristo mao ang dalan ang kamatuoran ug kinabuhi. Wa tay tawag ining supag ana, pero basin nalimtan sa atong higala nga pastoy nga kining maong Kristo nga mao ang kamatuoran naa ni kaugalingon niyang iglesia. Di ba? St. Matthew chapter 16 verse 18, sumala pa ni San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia mao ang iyang lawas. Sumala pa gihapon ni San Pablo, ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. So, therefore, kung maingon ta nga si Kristo ug dawaton nato si Kristo nga mao ang kamatuoran, dawaton pud nato ang iyang simbahan nga mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Ug sigurado ko nga kanang simbahan nga gipunting ni San Pablo dili na ang Seventh-day Adventist. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist manggod natukod lamang siya ni adtong 1863. Di gid mahitabo nga ang first century church mawala pagkahuman buto lang pag-abot sa 1863. Ngano man kay ingon pa ni Ginoong Jesucristo nga sumala pa nimo nga mao ang kamatuoran, gikot niya mga St. John chapter 14 verse 6, ingon pa sa Ginoo, ingon pa niya, even the gates of hell shall not prevail against it. So sa diyang ingon siya nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog, so tinuod na. So di gid na mawala ng maong simbahan na ug sumala na si imong gikutlo nga setas 17:17 ang iyang pulong kamatuoran. So sadyang nisulti siya nga bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog, tinuod to. Ug wa na mawa ng maong simbahan na. Kung wa na mawa ng maong simbahan na, so therefore katong iglesia nga haligi og patukuran sa kamatuoran dili na mao ang Seventh-day Adventist. Kinibuto lang man mo 1863. Nya akong katawanan pa kay imong gi-connect ang word ng kamatuoran dito sa kabalauran. Kung ang tanawon nato ang Old Testament tawag ining concept, kung may tagkabalauran dili lamang kay 10 commandments. Diba? According sa tradition sa gitawag og mga Hudyo, even sa ilahang pagdawat, sa ilahang mga balaod, not less than 600 laws, particularly 613 laws ang ilahang ginasunod. Apil na din ha ang 10 commandments. So nganong giingon man din ha sa Salmo 19:7 nga tawag ining ang iyahang balaod perfect. Ngano man kay at that time wala pa man ang perfect being nahitabo na tawo. Aron ang tao gitawag og maluwas. So before Christ ang ilahang sandiganan in terms of salvation mao na ang pagtuman sa ilang kabalauran. Ug bantayan nato nga ang nag-implement anang kabalauran na dili Seventh-day Adventist kundi ang Judaism nga religion. So, kung mayroon ka nga sundo nato ang tawag ining kabalauran, ayaw lang i-focus lang sa 10 commandments. Kung tinuod yun ka nga nagtuon o nagbasa yung Biblia. Nya granted without admitting, refer yun sa gitawag og 10 commandments, buti pa sabot, it must be interpreted according to the mind and teaching of Christ and His apostles. Ano man kay, muna gingon naging abag ko naman, dili naman gud na, ang Judaism, dili naman gud na mo relihiyon nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Dili na siya bagong relihiyon, na siya bagong simbahan nga iyang gitukod. Og mautok ang tama nga mo interpret sa kabalauran. Og pinaagi na ana ang tama nga mag-interpret ang simbahan Katoliko. Wa mo ilabot kay tukod ra mo Amerikano.
Mangutan na ta sa 10 commandments, siyempre bawal ang pagsimbag mga larawan, pagluhod, pagdagkot-dagkot, pag kanang magsaad-saad ka ug uban pa. Sira angay nato nga simbahon. Unya, naa magdiha pakis man gyud ang Sabado. So ikapitong adlaw adlay pahulay. Hinumduman gyud brother Sino, hinumduman ang adlay pahulay dili nga hinumduman ang adlaw Domingo wala na sa kasuguan sa Dios. Gawas lang sa inyong gi-revise nga 10 commandments. So kung magisgutag kamatuoran, kinsa kamatuoran si Kristo. Og ang iyang mapulong kamatuoran, og ang iyang kasuguan kamatuoran. Muna nga atong klarohon atong kinabuhi, nabatas kamatuoran diha kang Ginisos. Og ang iyang pulong ato bang gitun-an matag adlaw, kinahanglan tun-an kini kada adlaw aron mahimutang mga butan, mahimo nga buutan diha sa Ginoo, mahimo nga dalaygon nga makristohanon. Og sa iyang pulong anang napulo ka mga kasuguan maigsoon nga angay natong tumanon. Gi-revise naman ni. So Another point nga magkatawa ta sa argumento sa atong higala nga gitawag og gapastoy. Focus siya dito sa 10 commandments niya. Pagkahuman ingon pa niya na ang mga 10 commandments nga bawal ka magsimbag ributo, bawal ka magsimbag larawan, maghalad-halad, reform in taon na sa mga Diyos-Diyos. Dili lang gud nato i-generalize. Kay kung imuha nang i-generalize, subuti pasabot na kay Malaysia nga dauton yung mga usa ka pundok nga naghupot og mga ribulto og gitawag og mga larawan. So mahulog ng imong presentation na mahimong half truth. Kung tinuod gyud nga nagtudlo kas kamatuoran, imong isulti nga kanang giingon og gibawal sa Exodus chapter 20 kanang sa napulo ka sugo, imahin og mga ribulto sa mga Diyos-Diyos, dili mga ribulto sa mga santos, ug walay labot ang mga ribulto sa mga santos. Number 2, imo na pong gipasikat ang tawag ining Sabado. But kwan nila kay kuya okay ba kanang tawag anang Brag Silvi, focus kanila ang focus kayo nila ang gitawag og Sabbath day. Kanang Sabbath day mosugot tag sa dili gihatag na sa Dios ngadto sa Israelita. Exodus chapter 31 verse 16 kay mao na ang wala nilay walay katapusang kasabutan between the Israelites and the God who gave that law, or who was the promulgator of the law. So siya man ang nag-promulgate ni anang maong gitawag og balaod. So therefore kung kinsa tong iyang gitagaan sa balaod mo mo implement sa balaod. So kung imong tan-awon ang daang testamento, ang implementor sa balaod mo ang Judaism, dili ang Seventh-day Adventist. Kaya dili man Seventh-day Adventist ang implementor of the law, niya pagkahuman magbuot-buot og implement ang Seventh-day Adventist sa giingong napulo kasugo sa gisulti sa balaang kasulatan, unya di sila ang otoridad nga gitagaan og katungod nga mag-implement ng suguan yung mga bakako ng Seventh-day Adventist. Di ba? Number 3 points. Yes, nag-ingon ang Ginoong Dios nga pagpahulay mo. O nga resulti man ang Ginoong Dios nga pagpahulay mo. Kaya naulipon man ang Israel sa Egypt for not less than 400 years. O in particular 430 years. So kinahanglan gid sila og tawag ining pahulay. So effective lang ang maong adlaw igpapahulay alang ni adtong mga tao nga naulipon didto sa Ehipto. Ya kamo naulipon din mo sa Ehipto. Kaluoy bagod nga mag-apil-apil mo anang mo gitawag og labot. Muna, si Kristo, ang iyang mga apostol, kay naaman sila bloodline sa Israel, nisunod sila sa hinungdan nga secularly, tungod kay usa ka na, di lamang ka na doctrinal law or doctrinal teaching, kung dili usap po na ka secular law, niya pagkahuman na kuan man sila, kining good citizen man sila or kaning tawag ining nagatungman man sila sa balaod sa gitawag og estado, so therefore mosunod sila. Kanya, mga Hudyo gud sila. So ang ilang religion po Judaism, dili Seventh-day Adventist. So nisunod sila in the name of tawag ining the secular authority. Pero in terms of doctrine, ginakorek ng Kristo. 5:18 San Mateo 12:1. Ginakorek ng Kristo in terms of doctrine, pero in terms of secular implementation, sunod sila. Kay kuan man sila, law-abiding citizen man sila. Okay, so karon. So kanang giingon din nga sugo, again, exclusive na for the Jew. Pero pag abot ni Kristo, pagtukod niya sa iyang simbahan, naagihapon ang napulo ka sugo, pero kadtong Sabbath day nga gisulti, nagihatag dito sa mga Hudyo, it must be interpreted according to the mind, teaching of Christ through His apostles. So kinang i-interpret na siya sa pangunahon na ni Kristo ug sa pangunahon na sa gitawag og mga apostol. So unsa man ang esensya? Unsa man ang esensya anang Sabat? Ang pagsimba. Mabitaw ang Sabbath day according sa balaang kasulatan, it is a Jewish day of worship, dili Christian day of worship. So mo na pag-abot ni Kristo, gi-interpret siya
as Christian day of worship. Unsang adlaw? Unsa ding adlaw magsimba ang mga apostol nga diin mooy nakapahimong nakahatag og esensya sa usa ka Sabat. Unsang adlaw nila gisimba sa Kristo? Domingo. Dili adlong sabado kay di naman sila under sa Judaic religion. Domingo sila. Sumuod lang interpretation sa mga Kristiyanos. Pabot kung tan-awon nato ang balaang kasulatan, never ang mga apostol nagtudlo concerning the law of the Sabbath. Wag sila tudlo ana. Ug way mga apostol nagtudlo nga ningon nala tumano nato ning adlaw ipapahulay. Wala nga naman kay naa sila adlaw nga igsisimba na kung diin mao nay gigahin nila nga adlaw gipili ni Kristo nga adlaw na kung diin simbahon siya. Wag reklamo si Kristo nga simbahon siya anang adlaw. Mao nga ang mga apostol kani adto magsimba kang Kristo adlaw Domingo. Sa mga Hudyo ay problema adlaw nga igpapahulay pag abot sa Kristiyano kanang yung adlaw ipapahulay ang esensya niya pagsimba adlaw Domingo. Okay? Atong sulti nga ang tanan nga mga Sunday keeping Christians, either Catholic or Protestants or Greek Orthodox, sila tanan mihawa sa maong kamatuoran. Kay wala naman nila himua ang pagbantay sa adlaw ipahulay. Ang Ginoo importante hinumdumi ang adlaw ipapahulay. Ipahinduman gyud nato pero nganong grabe nakalimot ang halos mga katawhan sa tibok kalibutan tungod kay Daniel 7:5 gitagna man gud nga mihari kining religio political power, sila nay mihari og ilang gipansak maigsoon ang paganismo nga pagtulunan nga ang Sandiloy ni Constantine the Great. Unya nahimo na lang in taon nga nawala ang murag hapit nawala ang kamatuoran na lubong sa yuta. Apan ang Seventh-day Adventist Church maigsoon, the True Church nagapadayon ni ining biblical nga kamatuoran diha kang Ginisos, sama kang Ginisos, nakinabuhi kang Ginisos ug nagatuman sa iyang kasuhan apil gyud ini ang adlaw ipapahulay Sabado maigsoon ikapitong adlaw. Lain pang gitawag og katawanan ingon pa niya nga ang Seventh-day Adventist True Church daw kuno. So pagka True Church ano nga gitukod ra mo mga Amerikano. Upat ka mga Amerikano ang nagtukod sa Seventh-day Adventist. Ellen G. White, iyang bana si James White, J.N. Andrews ug Joseph Bates. Pagkahuman, kano natukod ang Seventh-day Adventist tungod kay tawag ining kuan sila, ining resulta sila sa pagkapalpak ni William Miller. So ang Seventh-day Adventist dili mahitabo nga tinuod na iglesia ang gitukod ni Kristo tungod kay resulta sila sa palpak, pagkabakakon, pagkamini nga propeta ni William Miller. Nya True Church day na. Number 2, ingon pa lang nga nagtuo may misa gitawag og biblical truth. Kinsa yung teacher? Dili pwede nga naay libro kung walay teacher. Kinsa may teacher ninyo? Kinsa may teacher ni Ellen G. White? Wala man sa balaang kasulatan nga palakon sa tibok kalibutan pabasahon ng Biblia ug makaplag sila kamatuoran. Wala oy. Naay teacher nga motudlo. Number 3, ingon pa niya sundon gyud ang gitawag og adlaw ipapahulay kanang mga Sunday keeper kuan na mihawa na sila sa kamatuoran kay wa na sila mituman sa adlaw ang gitawag og igpapahulay. Tinuod ba kagyud kana manihawa ang tawag ini mga Kristiyano may tungod sa adlaw nga igpapahulay? Actually in essence wala. In essence sa essence wala mihawa nga naman kay nagpabilin gyapon ang pagsimba ngadto sa Dios. Lahi lang ang tawag ining adlaw sa hinungdan nga dili naman aplikable ang adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos kay wa man maulipon ang mga Kristiyano sa Ehipto. Kay ang reason nga nung gihatag again ang adlaw ipapahulay tungod kay kasabutan na tali sa Dios ug sa Israel nga ang Dios mo ay nagpagawas kanila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Mao man na. So kanang pag-ingon nga nagsimba kang Kristo sa adlaw nga Domingo dili man na paghawa sa gitawag og adlaw ipapahulay. Ang esensya gikuha, ang moral essence of that day of worship gikuha o gi-interpret sa bagong interpretation according sa pangunahon ni Kristo ug sa mga apostol. Mabait na kung tan-aw nimo ang tawag ini nga bala ang kasulatan ug ang tradisyon sa mga apostol, never nga ang day of worship nila adlong Sabado, never. Na sila pagsimba Lunes, Martes, Merkulis, usahay na pay Biyernes, na pay gitawag og Sabado, pero nung ka nga mao na ang ilang official day of worship. Lahi gitong adlong Domingo, kano man kay mao na ang ilang proclamation sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo before gani na kung Constantine ha, before na Constantine. Nya kaning inyo pang pagpamakak ug kining inyohang story nga kuno ang Sunday keeping kuno gikan kuno sa balaod ni tawag lang ni Constantino, pag sure diha oy ang Edict of Milan, even ang tawag ining declaration sa Council of Laodicea. Kanang sa Edict of Milan, secular law man na. Wala may kalabutan ang tawag ng religious law ana, pero influence si Constantine sa gitawag og Christian day of worship.
Kabalo siya nga adlong Domingo magsimba ang mga Kristiyano. O kanang adlaw mo Domingo magsimba ang mga Kristiyano, illegal na before Constantine mo nang iyahang gilegalize. O ang Canon 29 sa tawag ining Council of Laodicea, klaro man na kaayo nga gisugo sa mga Kristiyano at that time na dili pwede nga mamahimong Judaizer ang mga Kristiyano. Kay ang mga Kristiyano dili member sa Judaic religion. Dili. Mo nang adlong Domingo sila kay before Constantine ang practice o tradisyon sa mga Kristiyano, adlong Domingo na sila magsimba. Quote pa ninyo ang Daniel chapter 7 verse 25. Katawanan kayo ang inyong tawag ining interpretation. Ang simbang Katoliko mao ang tawag ini naghari sa religyo, political nga paghari. Pag sure ninyo ay pagbasa mo kasaysayan ay mo si Damgo. Tapulan siguro mong basa kasaysayan no. O kay kung naghari pang simbang Katoliko anak nga panahon after Justinian, dapat din na sa lutuson. Nilutos siya eh. Nilutos siya. Ano sa araman na kabawi-bawi nga makaingon ta nga naa na ang kung sa kuan pa ba kanang totally good nga established good sila nga dawat na sa tanang gitawag og mga tao sa panahon ng mga Chalmin. Basta lagi history lagi, di lagi pat. Di po maumao ba? Sige. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.